recommit your life completely. Unsa daw? Unsa may pasabot sa recommit? Itugyan pag-usab, hingpit nga itugyan nimo pag-usab ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. In Romans 12:1 nag-ingon, present your bodies as a living sacrifice. Gihagit ta sa Ginoo nga atong itugyan sa Ginoo ang atong lawas ingon nga buhing halad. Remember, salvation is free. Wala ni say bayad. Ang kaluwasan walay bayad. But surrender cost everything. Wala say bayad. Apan ang pag-surrender o pagtugyan sa Ginoo sa kaugalingon, dapat ihatag nimo ang tanan. Itugyan nimo ang tanan. Apil na itong mga gusto nimo, mga hilig nimo, nga dili makapahimaya sa Ginoo, itugyan nimo sa Ginoo. Bisa pag imo na itong gilumluman kay gihigugma nimo to siya nga sala. Pero kahibalo ka, nga dili malipay ang Ginoo, itugyan nimo sa Ginoo because salvation cost everything diha kanimo. Although salvation is free. Hinumduman nato, we are saved by grace alone. Grasya sa Ginoo nga naangkon nato ang kaluwasan. But the real, ang tinuod na kaluwasan, magahatag ug magaproduce kini og tinuod nga transformation sa imong kinabuhi, kabag-uhan sa imong kinabuhi. Kung walay kabag-uhan sa imong kinabuhi, asa ang kaluwasan nga imong naangkon? Kung walay kausaban, kung walay kausaban ang imong kinabuhi, asa man ang salvation nimo? Tungod ba kay niingon ang Bible nga pakit ako sa imong pagtuo, nga walay buhat ug pakit-on ta ka sa akong buhat nga adunay pagtuo, suginlan ko kamo ang kahulugan ni ana lahi. Ang gisulti ni James, wala siya nagtudlo ug naghisgot, may tungod sa kaluwasan. Ingon si Paul, pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa inyong pagtuo. But pasabot na angkon nato ang kaluwasan tungod sa atong pagtuo sa Ginoo. Ug niingon si James, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat ug pakit-on ta ka sa akong buhat nga adunay pagtuo, kay ang buhat nga walay kay ang pagtuo nga walay buhat, patay. Unsa ang namatay diha kanimo? Ang kaluwasan o ang pagtuo? Ang imong pagtuo, dili ang kaluwasan. O na kung walay bunga ang imong kaluwasan, posible patay itong imong pagtuo nga gisgutan ni Paul sa Ephesians chapter 2 verse 8. Patay nga klase nga pagtuo. Ug dili gusto ang Ginoo ni ana. Ug mahimong patay ang imong pagtuo kung wala kini nagaproduce og tinuod na kausaban sa imong kinabuhi. Sa diha nga si Paul na encounter niya si Jesucristo sa iyang kinabuhi dito sa dalan sa Damascus, samtang nagpaingon siya aron sa paglutos sa mga Kristohanon dito sa Damascus. Nailhan niya ang Ginoo. Gibag-o siya sa Ginoo. Gibautismuhan siya. Ug human siya bautismuhi, nagwali siya sa kadalanan ug unya nahimong tent maker. Dili tig buhat og tent, kun dili tig tanom og mga kasimbahanan, tig sangyaw sa mayong balita ngadto sa nagkalaing lugar sa Asia Minor. Og tungod ni ana, siya ang pinakadaghan og epistil nga nasulat from the book of Romans to the book of Titus or Philemon. Iyahan na tanan nga sulat. Some of these books, gisulat niya while nga naa siya dito sa prisuhan. Karon, kung walay kausaban, walay transformation sa kaluwasan nga naangkon ni Paul, nibalik unta siya sa iyang pagkamanglulutos. Nibalik unta siya sa paglutos sa mga Kristohanon. Pero sa'yo nahitabo, human siya gibag-o sa Ginoo, human nga nausab ang iyang kinabuhi, siya na ang ginalutos. Maubitaw nga ang kamatayon ni Pablo, usa ka kanang brutal nga kamatayon ang iyang nasinati. Ano man, giputlan man sa siyang ulo sa ngalan sa iyahang pagka-minsahero sa Ebanghelyo. Maunay tinuod na kausaban. If there is no desire for holiness, kanimo igsuon. Kung wala ka na'y tinguha nga magbalaan sa imong kinabuhi, kung wala na'y conviction kanimo nga kanang imong sala, usa ka sala nga dili makalipay sa Ginoo. Kung wala na'y kauhaw diha kanimo o kagutom diha kanimo sa pulong sa Ginoo, you must examine your heart. Because there is something wrong diha kanimo kung wala ka na'y desire na magkinabuhi nga balaan at ubangan sa Ginoo. Ingon ang Bible, be holy because I am holy. Pagbalaan kay ako balaan man. Kung wala na'y pagbalaan diha sa imong kinabuhi ug wala na'y conviction
Nga nakasala ka batok sa Ginoo, kana bitong usual na lang sa imo ha. Murag normal na lang sa imo ang makasala. Ug wala nay kauhaw o kagutom nga imong bation sa pulong sa Ginoo. Igsuon, examine your heart. You must examine your heart. Kinahanglan nga imong susihon ang imong kasing-kasing because there is something wrong diha sa imuhang kinabuhi. Nga kinahanglan nimong isurrender sa Ginoo. Timan ikini, a marriage cannot survive on a wedding ceremony. Kung mutan-aw ka og mga salida, para ma-revive ang ilang kaminyoon, ang ilahang gugma sa usag-usa, tan-aw nila to ilang memory during sa ilang wedding. Tan-aw to ilang kasal, mga pictures, videos. But actually, a marriage cannot survive on a wedding ceremony. It requires daily commitment. Kung wala kay commitment sa imong kaminyoon, dili makasurvive ang maong kaminyoon. The same sa ato ang kaluwasan. You cannot live off the memory of the day you got saved. Katong bisa pag hinumduman nimo tong panahon kung kanusa ka naluwas. Bisan pag nahibaluan nimo unsa tong tuiga, unsa tong bulana, unsa tong adlaw, unsa tong orasa ka naluwas, kanusa ka gibautismuhan. Bisan pag hinumduman nimo tong mga panahon na to, dili to makatabang kanimo aron ikaw mahimong makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. You must walk daily with Christ. Kinahanglan nimong maglakaw diha kang Kristo sa tanang adlaw sa imong kinabuhi.